I'm saying this not because I am a very successful person. I'm saying this because of the experiences that I experience. Nalang ko'y tambag sa mga batanon nga adunay pangandoy sa ilang mga kinabuhi. Mga batanon nga nasalay gustong maabot sa ilang kinabuhi. O sabay imong gusto nga maabot in the future. Unsa ba imong gusto maabot ugma sa sunod adlaw sa mga katuigan. So kung naa kay pangandoy na kay gustong maabot sa future, dapat parallel or vertically aligned or naay connection ang imong ginabuhat karon. Sample, gusto ka nga mahimong usa ka engineer in the future. So ask yourself, kini bang akong ginabuhat karon makatabang ba ni sa ako muhatod ba ni sa ako sa direction para makabuot nako ang akong pangandoy nga mahimong engineer or mahimong doktor? Kung ang imong gihimo karon is nag-eskwela ka og tarong, wala ka nagpasagad sa imong pag-eskwela, well, I should say na you are in the right direction. Kay nag-eskwela ka, mo man na siya ang direction para makuha nimo, maabot nimo ang imong goal. Nagtinarong ka sa imong pagkatao, eksakto ang pag-alagad nimo sa atong Panginoong Diyos. Kay ang makatabang, ang dako kaayog ang makatabang yun sa ato para maabot nato ang atong goal, mga kaistorya. Maabot nato atong goal, mga kaistorya, ang ato mang Panginoong Diyos. Mahimong mugamit siya mga kasangkapan, mga tao, mga sitwasyon para masulbad ang atong problema, but ang pinaka reason ang nagtabang sa ato ang atong Panginoong Diyos. So nagtinarong ka, nag-eskwela ka, nagtuon ka, kana muna siya ang mga pamaagi nga maghatod sa imong pangandoy. Pero nakay pangandoy, gusto ka mahimong doktor, gusto ka mahimong engineer, unyang imong gibuhat karon, nag-uyab-uyab ka, nagrelasyon-relasyon ka, pangutana, kana bang imong pag-uyab-uyab karon, relasyon-relasyon, makatabang ba nas imuha para makuha nimo ang imong goal? Because relationship is a commitment. There is time for everything. I'm not saying that having a relationship is bad, pero first things first. First things first. Sa imong situation karon, unsa may imong dapat unahon? Kanang relasyon commitment sa ubang tao, or ang imong pangandoy? If ako imong pangutanon kay istorya, iset aside lang sa nang uyab-uyab, iset aside lang sa nang pakikipagrelasyon. Dili man na mao karon ang dapat nimong buhaton para maabot nimo ang imong goal. First things first. Step 1, step 2, step 3. Step 1, reach your goal. Reach your goal. Kung na-reach na nimo imong goal, step 2 na sab. Lain na po ng goal. Kaya kanang relasyon, may istorya, mukhaon nag-oras, mukhaon nag-emotion, mukhaon na og panahon. So think about it. For discussions like this, please don't forget to subscribe, follow, like, comment, and share my YouTube channel, FB page, and TikTok account, Mag Istorya ta Infoblogs. Till next time.